Bisaya Drama presents Drama sa Kahanginan. Maayong bungkag kaninyo mga antikol, ako si Papa Dudoy ug welcome sa bagong andana sa Drama sa Kahanginan. Panbago ka na, ayaw kalimot og like, share, and subscribe. Unsay imong buhaton kung ang tao nga nagsaad kanimo og usa ka malipayon nga kinabuhi, kalitra nga mausap. Muhawid ba ka sa mga karaan nga saad niya? O muuban ka sa tao nga mutuman sa tanan niyang gisaad? Dear Papa Dudoy, maayong adlaw kanimo Papa Dudoy ug sa tanan nimong tigpaminaw. Nadani pud ko nga maminaw online kay pwede na ako balikon ang mga sulilanon sa matag higayon nga gusto nako. Salamat gayod sa akong data ug sa wifi sa silingan nga mao'y hinungdan nga updated ko nimo kada adlaw. Papa Dudoy, tawgar ako sa ngalang Talia nga taga Compostela Valley. 18 anyos ug kasamtangan nagpuyo dinhi sa Cagayan. Ug adunan ako'y 2 ka anak. Sa dili pa nako isugwilon kanimo kung unsa ang mga nahitabo sa akong kinabuhi, gusto usa nako isulti kanimo ang hinungdan ug ugat sa akong pagrebelde. Bata pa lang ko Papa Dudoy, saksi nako sa perti kasamok nga klase sa kinabuhi. May tungod na pod sa gubot nga kaminyon sa akong mga ginikanan. Ang akong amahan kay ilado nga usa ka palahubog o babaero sa among lugar. Akong mama usab kay nailado sa sigig yaw-yaw sa iyang bana. Mao nga dili ikatingala nga nung gibiyaan siya sa akong amahan. Sukad niadto nahimong miserable na ang akong kinabuhi. Nga miabot ang punto nga kami na lang ang nabilin sa balay ni mama. Kung imong hunahunahon Papa Dudoy sa edad nga 18, ipakaulawan paghihapon ko ni mama at tubangan sa among mga silingan. Halos tunglohon ko niya, Papa Dudoy. Liwat gid kay ka sa imong amahan. Wa kay batasan. Kuyog mo uban sa imong walay pulos nga amahan. Nanggigil nga kasaba sa akuha ni mama samtang nagation sa akuha ang gihawiran niyang plastik na tubo. Halos kada adlaw ko makahiyagom og bunog tungod kay mama. Makauulaw kaayo nga bisag dalagan ako, mahimo gihapon ko niyang kulatahon. Ug tungod sa akong kalagot sa kalibutan, sa akong amahan ug sa akong mama, nilayas ko. Naabot ko sa balay sa nanguyab nako nga si Yoyoy. Classmate na ako siya sa kadtong high school pa ko. Ug siya usab usa sa mga pinakadugay na nga nanguyab nako. Sa tanan nga nanguyab nako kaniadto, si Yoyoy ragayod ang adunay paglaom nga akong sugton. Sa mubo nga pagkaistorya, siya ragayod ang naibgan nako. Wala man gud po'y klaro ang ubang nanguyab nako. Mas giuna nila ang bisyo ug ang barkada. Usa pa, hitsuraan man sabgod si Yoyoy Papa Dudoy. Ug sa mga artista sa TV kaanggid niya si Jack Roberto. Susama kang Jack Roberto, daghan sab og abs si Yoyoy. Nakuha niya kini pinaagi sa pagsikad-sikad ug pag-alsag mga bugat aron mo sweldo ug makakitag ekstra nga kwarta sa higayong wala mi klase. Grabe kakugihan magtrabaho si Yoyoy Papa Dudoy. Ug ako sab sa mga interesado nga makahibaw sa akong noong, kaanggid nako si Barbie Forteza. Wala ako nagbinuang Papa Dudoy ha. Sa tinuod lang, chinita gid ko. Naliwat ko sa side sa akong amahan nga mga inchik. Mingitom laling akong panit sa rason nga permi ko molayas sa amua.
ug mao to ang pinakaulahi nga akong yadtuan. Mao ang balay nila Yoyoy. Grabe ang kabalaka sa kuha ni Yoyoy pag human na kong isugid kaniya ang tanan. Dili maayo nga panghitabo sa kuha sa poder sa akong inahan. Gipakita usab nako niya ang tanang bunog nako sa akong bukton. Yoyoy, pwede ba nga diri sa akomodayon sa inyong balay? Mag-uban na ta. Ginasugot na ta ka. Naghilak nga ingon nako niya sabay ang huot nako nga gakos. Wala dayon katingog si Yoyoy pag human niya madunggan ang akong giingon. Nga murabag ni ok-ok ang iyang dila, rason kung ngano di na siya katingog pa. Pila pa ka segundo gisubli nako niya ang akong pangutana. Pero imbes nga si Yoyoy ang mutubag, hinahanan niya ang mitubag. Dili pwede. Walay pakaon nimo ang akong anak. Usa pa, bata pa kayo mo aron mag-ipon sa panimalay. Musuon pa ka sa imong maguwang Yoyoy nga nagpaipon sab diri sa iyang uyab. Wala na tay lugar diri. Maghuot na gyud ta ani. May kasuko masulti sa inahan ni Yoyoy nga itago na lang nato sa ngalang Nanay Punsing. Massage therapy si Nanay Punsing ug nagtrabaho sa gamay nga spa dolra sa ilang panimalay. Wala mi kabantay ni Yoyoy nga anaa na day siya tungod sa pultahan sa gawa sa balay nila. Nahiluming duha sa giingon ni Nanay Punsing. Pero pila ka segundo human ato, nakuratan gid ko sa mga gipangingon ni Yoyoy. Dili nato siya pwedeng palayason ma. Apit na ka makakitag apo kay Talia. Buntis siya ma. Seryoso apan kakurog ang tingog nga ingon ni Yoyoy kay Nanay Punsing. Wala ko magdahom nga tungod lang sa among pagpamakak, dali namong napasugot si Nanay Punsing nga mag-ipon nami ni Yoyoy. Takna sa alauna sa hapon minglakaw na si Nanay Punsing sa ilang balay aron mosulod sa trabaho. Dito pa lang mi nag-istoryag tarong ni Yoyoy. Og halos maghilak siya kinatawa samtang ginalantaw ang iyang inahan palayo. Dali ra mong gud na mauto si mama. Sayon kay istorya. Nagkatawang hingon ni Yoyoy. Apan Yoyoy, mahibawan gyapon niya ang tinuod. Nga dili ko buntis. Sigurado masuko si Nanay Punsing sa atua. Nabalakang ingon nako. Problema ba day na? E di maghimo tag baby. Nagngisi nga ingon ni Yoyoy sabay gako sugalok sa kuwa. Dili na ko magpakasanta sa mga suking tigpaminaw. Mingsugot ko sa gusto ni Yoyoy. Halos adlaw-adlaw na mo papadudoy aron lang mabuntis ko. Ug mao kadto nagbunga ang paghimo namo og bata. Kadtong higayuna ana sa tilan na siguro ang akong pangutok papadudoy. Wala na ko maghunahuna pa kung unsay mga samputanan sa mga gipangbuhat namo ni Yoyoy. Ang importante lang kanako nga makabuo og mahimo na kong tawgon nga kaugalingong pamilya. Si Yoyoy ang amahan, ako ang inahan, ug syempre aduna dapat mi mga anak. Apan dili na ako sunon ang akong mga ginikanan nga basta ra giligwat ko unya paghuman gipasagdan na. Niining higayuna, usbon na ko ang akong diskarte sa akong kinabuhi ug magpakainahan ko ug magpakaasawa. Nagmalipayon man sa papadudoy ang panag-ipon namo ni Yoyoy. Bisan pa nga kauban namo sa panimalay ang iyang kuya nga si Isko o ang kaipon niya nga si Maylin. Buutan man sab sila o casual rami nga nag-uban sa balay.
ug aduna mi tagsa-tagsang mga kwarto. Dili na ako masulti nga suod mi ni Maylin ug ang kuya ni Yoyoy nga si Isko. Pero wala man sab mi mag-away nila. Talagsaon ra man gud ming magkita sukad atong nagtrabaho na si Maylin sa usa ka factory. Maong weekends na lang sab siya nagauli sa balay. Panggabi usab ang trabaho ni Kuya Isko. Maong sa kanunay maghapon ra siya og kinatulog sa kwarto nila. Unya ako, dili man sab nako hilig ang mugawas sa balay. Magpondo ra gyud ko permi sa kwarto. Tungod kay dako na usab ang akong tiyan. September 2021 sa dihang nanganak ko, Papa Dudoy. Halos nagawas-awas nga kalipay ang akong nabati. Sa unang higayon nga makita nako ang baby namo ni Yoyoy. Lalaki siya nga tawago na lang nato sa ngalang Baby Charles. Unya, kamu Isko, kano sa man mo magkaanak ni Maylin? Prangkang ingon ni Nanay Punsing sa ilang duha. Hapit na ma, tipid nga tubag ni Kuya Isko. Hilom lang kaniadto si Maylin. Masulti nako nga nahimong responsable man pud si Yoyoy, Papa Dudoy. Sukad atong nahimo na siyang usa ka amahan. Nangita sab siyag trabaho ug swerte usab nga nakasulod sa usa ka mall nga adunay minimum nga sweldo. Ang problema lang, Papa Dudoy, nahimong below minimum na ang oras niya sa among duha sa iyang anak. Sayo sa buntag mulakaw si Yoyoy gikan sa balay. Aron magapas nga dili ma-traffic. Og late na pud siya muli sa balay tungod sab sa traffic. Sa madugay, hinay-hinay na akong nabati ang pag-usab sa batasan ni Yoyoy. Kanunay na siyang masuko. Nga murabag permi gikapoy sa trabaho. Sa tinuod lang, ginareklamo gayud niya ang usa sa mga amo niya nga power tripper. Sa matag mouli siyang gikapoy ug wala sa mood, dili na lang pud nako siya ginatubayan. Pugos na lang nako siya nga ginasabot. Tungod kay kahibaw man ko nga dili mabayran ang iyang sakripisyo ang gibuhat sa among duha ni baby. Kadlawon kaniadto samtang nagpatutoy ko sa bata. Ug nahinano kayo si Yoyoy sa iyang pagkatulog. Sa dihang nakita nako nga mingsiga ang cellphone niya. Nakuratan ko sa akong pagbasa nga naa siya'y ka-text nga babae ug kauwag-uwag. Nagpatay mali siya na lamang ko, Papa Dudoy. Pero deep inside, nahimong sinugdan na to sa akong pagkabalaka. Walay adlaw nga mulakaw og muli si Yoyoy nga late sa balay. Nga wala ko maghuna-huna nga basin tuod nagkita sila sa iyang babae. Nasakitan sab ko, Papa Dudoy, sa hinay-hinay niyang pag-usab o pagtagad sa kuwa. Wala na ko niya ginatagad. Wala man ko niya pasakiti nga pisikal apan ginadugmok niya ang akong kasing-kasing. Nagsugod na sab siyag pagkulang sa paghatag kanako og kwarta para sa panggatas ni baby. Adtong panahona, wala ko'y laing dalangpanan. Si Kuya Isko ang kanunay nakong kaistorya. Tuktukon ko niya ini kahapon tungod kay madunggan daw ko niya nga nag-ilak. Nag-away na sab mo no. Ayaw na na-deny. Dungog kayo tamong duha. Nipis ra ka kayo ang bungbong sa kwarto. Ug dito nagsugod ang pagkasuod namong duha ni Kuya Isko. Kanunay manggong kami og ang baby nako ang mabilin permi sa balay ini kahapon. Ana sa trabaho sa mall si Yoyoy ug ana sa spousab si Nanay Punsing. Ug sa weekend pa muli si Maylin.
Maayo na lang aduna ko'y masultihan sa akong mga ligot-got, Papa Dudoy. Pinaagi kay Kuya Isko. Dili lang sa pagtambag masaligan si Kuya Isko. Pati sa problema nga pinansyal, siya gihapon ang musalo nga dapat unta nga si Yoyoy ang maong adunay responsibilidad sa pagpalit og gatas sa iyang anak. Dugay naman gud sab na akong ginhandom nga magkaanak usab. Apan lang, maglisod migbo ni Maylin. Tubag niya nako sa dihang ako siyang gipangutana kung nganong wala pa sila'y anak ni Maylin. Maulang to ang kada adlaw nga routine namo sa balay. Kanunay nga motungha si Kuya Isko sa portahan sa kwarto namo samtang magistoryahan ay mi. Lami ka istorya si Kuya Isko gahud usab siya nga motambag, Papa Dudoy. Ingon pa niya nga bisan sila ni Maylin kaniadto, naagian usab nila ang kagubot sa ilang relasyon. Basin daw na baguhan lang si Yoyoy sa iyang trabaho. Bugat mangyud daw ang mahimong staff ug bagger sa grocery store sa usa ka mall. Samtang nagpadayon ang pagkasuod namo ni Kuya Isko, nahimong komplikado ug nagkagrabe usab ang relasyon namo ni Yoyoy. Wala ko niya ginapasakitan, apan nasakitan gihapon ko. Tungod kay kahibaw ko nga dunay nag-usab na sa iyaha. Dili na siya susama kaniadto. Ug kahibaw ko sa rason niya. Anaa na siya'y laing babae. Sakto ang akong pagduda sa mga nabasahan na akong mga kateks niya. Gikalimtan nami niya sa iyang anak. Gisulayan na akong mahimong manhid, Papa Dudoy, apan dili pa ko bato. Kanunayon kong nabuntog sa kasubo nga akong nabati. Pagbati usab nako nga wala na ilaing nahigugma sa amuha sa akong anak. Bisan pa si Yoyoy napulan dayon namo. Ug tungod sa akong kasubo kaniadto, maski gusto nako nga kanunay makauban ug makaistorya si Kuya Isko. Siya ra usab ang maong rason kung nganong gusto pa nako nga magpundo atong balaya. Mas siya pagani ang kanunay nga nagagahin og oras sa among baby kaysa kang Yoyoy. Hangtod sa usa ka hapon, kaming duha ra ni Kuya Isko ug ni baby ang nahibilin. Samtang nagilak ko, wala na nako napugngan nga gakson siya. Butang nga gisugtan usab ni Kuya Isko nga mahitabo. Hangtod sa hinay-hinay siyang misulod sa among kwarto ni Yoyoy. Di lang na ako gusto nga sa pultan ko mag-atang talya. Gusto na ako nga diri ko sa imong kwarto. Ingon niya samtang ginahubo niya ang iyang sanina. Kauban na ako sa kama ang kuya sa akong bana. Nakigsiping ko sa kuya sa mahal sa akong anak. Dili na ako mapinsar ang kalami sa gibati. Samtang nagakosming duha. Nakalimot ko kung unsa ming duha samtang nagpakalumusmi sa dagat sa kasalanan. Dili lang usa apan daghang higayon nga mingsugot ko nga naay mahitabo kanamo ni Kuya Isko. Sa tinuod lang, wala na usab mi nagsiping sa iyang igsuon. Maong sakto ra pod nga magpabisbis kuniya. Ginahimog maayo ni Kuya Isko ang mauyunta nga ginabuhat ni Yoyoy. Ug isip usa ka reward, ginapasagdan nako nga naay mahitabo namong duha. Sa karon, Papa Dudoy, nagplano mi nga magtanan ni Kuya Isko.
walay adlaw nga dili nako gusto nga dili mi mag-uban. Kung buot hunahunahon, wala mi gisupak nga bisan unsang balaod. Dili mi kasal ni Yoyoy ug dili usab kasal si Kuya Isko kang Maylin. Gipanumpa sa kuha ni Kuya Isko nga iyang akuon ang responsibilidad sa pagpadako sa among anak ni Yoyoy. Tungod kay dugo gunod sab daw niya ang bata. Kung dili kaya nga magpakamahan ni Yoyoy, ako ang mahimong amahan niya. Ug ako sab ang mahimong bana nimo. Ug ako sab ang mahimong bana nimo. Panumpa sa kuha ni Kuya Isko. Unsa may angay na akong buhaton Papa Dudoy ug mga suking tigpaminaw. Angay ba na akong ikonsidera nga si Yoyoy ang una nga nakabuntis nako bisan pa man kahibaw ko nga nang babae na siya. Ug kahibaw sab ko sa akong kagalingon nga wala na nako siya gigugma. O makigtanan na ba ko kang Kuya Isko, ang bag-ong lalaki nga gigugma nako labaw pa sa akong kinabuhi. Sa mga nangutana, mas gwapo si Kuya Isko. Kaanggid sab niya si Jack Roberto ug parehas pa kaputi. Nang hinaut ko nga matabangan ko nimo sa akong problema. Hinaut unta nga madawat nako ang praktikal nga tambak. Total, gibuking naman sab nako ang tinuod nga status sa among mga relasyon. Musbon na ako sa inyuha ang akong pangutana ganiha sa intro. Unsay buhaton nimo kung ang lalaki nga nanumpa nimo sa usa ka malipayong kinabuhi, kalitra nga mausap? Hawiran ba nimo ang iyang mga daang sahad? O muuban sa lalaki nga mutuman sa tanan nga gipanumpa niya? Respectfully yours,